Subanin sa dating sobrang kainit sa panahon na publiko gipahimangnoan nga likayan lang una ang pagpangaligo sa dagat. Nunot kini sa pagtumaw sa mga microorganisms nga makamugnag katol-katol sa panit. Si Luan Mirondina sa report. Nagburot-burot ang panit sa tiyan ug buko-buko ni Ariel Berdon human mga ligo og dagat uban sa iyang pamilya sa usa ka beach resort sa dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong milabayng Sabado. Sama niya nakasinati usab og mga burot-burot sa panit ang iyang mga anak. Na ibaw namin pag human mo kaligo atong last Saturday mga 2 o'clock pag uli mo sa balay mga alas 7 to 8 na ibaw lang ko mga tulo ko. Mata pagkadlawon mga 12 midnight pero namang namumuha ni burot siya. Gawas sa Banayng Berdon nang gawas usab karon sa mga post sa social media ang susamang kasinatian sa ubang mga tao nga gikan usab nga nangaligo sa dagat. Matud ni Lapu-Lapu City Health Officer Agnes Cecil Realiza, ning buwan lang sa Mayo, dul-ana sa napo ka mga pasyente ang nagpakonsulta nga may susamang kasinatian. Ang kanang mga jellyfish kay during summer magkukuno ingon sila during summer ang jellyfish mag-spawning kuno na siya unang maka-afekta po na siya sa kanaging sa condition sa panit mo result mo skin rashes. Laing pagduda sa health officer maong posibleng presensya sa ubang mga microorganisms sama sa phytoplankton nga sagad manggawa sa kadagatan matag summer. During this time kainit man gyud kay no mo avoid lang sa tingali kay there are parts nga diri sa Lapu-Lapu City naman puy parts nga naapektuhan na puy ubang parts sa Lapu-Lapu City nga naligo nga wala pud sila. Kung makasinati og susama ni ini, awhag sa City Health Officer nga magpakonsulta gilayon sa doktor aron maresetahan sa insaktong tambal. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besdak.